Public hearing ipahigayon subay sa tinguha sa management sa MV Diamond Highway vessel nga magpadayon na ang shipbreaking operation sa Barangay Punta Engaño, Lapu-Lapu City nga gipahunong sa LGU nunot sa reklamo sa pipila ka mga residente sa dapit nga nakasinati og pagpangatol sa lawas, ubo og sipon. Siluan merong dina sa live report. May Lan ugma sa alauna sa hapon, ipahigayon ang public hearing sa gym sa Barangay Punta Engaño uban ang Pollution Control Officer sa MV Diamond Highway vessel, kadagkuan sa City Health Office, Senro City Legal Office ug mga residente sa dapit. Subling mipahigayon og inspeksyon niadtong Lunes, Mayo 20 ang kadagkuan sa City Health Office uban ang taga-Senro sa MV Diamond Highway vessel. Kini aron masuta kung natuma na ba sa nagduma sa shipbreaking operations ang mga nalatid sa giluwatan nga cease and desist order sa lokal nga kagamhanan. Enero 31, dihang miluwat og cease and desist order ang lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa shipbreaking operations sa MV Diamond Highway vessel sa Barangay Punta Engaño. Kini human masusi sa taga City Health Office ang dapit diin gipahigayon ang pagpisa-pisa sa barko nga mo'y gitumbok sa pipila ka mga residente sa dapit nga hinungdan sa nasinati nila mga skin rashes o buog sipon. Mato ni Attorney James Sison, City Attorney, nga gipahibaw na siya sa taga City Health Office nga na-comply na sa kadagkuan sa MV Diamond Highway vessel ang mga gilatid nga kondisyon sa LGU aron sila makabalik sa shipbreaking operations. Apan gawas ni ini, gikinhanglan usab nilang mapasabot ang mga residente sa dapit sa ilang salvage plan. Prior memo visit dito to officially say nga okay na, kinahanglan dapat makamit sa sila sa mga tao kaya mga tao man may affected dito mapasabot nila ba unsa ilahang mga safeguards nga gipangbuhat, and at the same time di taganahan nga modako na pod ang issue. Wala na magpa-interview at tubangan sa camera ang taga MV Diamond Highway vessel apan ilang gikonpermar ang pagpahigayon og public hearing ugma sa hapon. Ang MV Diamond Highway vessel usa sa tulo ka mga barkong nasangad sa kadagatan sa Punta Engaño atol sa bagyong Odette. May karga kining mga sakyanan ug nasunog niadtong milabayng tuig. Ug bugtong nakitang solusyon sa management sa mong barko mao ang pagpisa-pisa niini. Lan human sa public hearing, mupahigayon og final inspection ng LGU diin lakip sa ilang susihon ang gihimong pagtambak sa dapit. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Mayron Dina.